Ay, buta ka hangin. Ano karon pa man kunin mo gitara din hilab. Oy, Ay, karon pa sa ko ka lugar. aw, mao sa di ay no kalimot ko permanent team ka trabaho no. Sino ko diri ba no hangin kayo ba maka-relax pud ta na. Natay tension nga mag-date jud. Sikit. Ano ba? Ay, sa masigitan ako, okay. Ano? Na, nag-email mang kulab, nag-email. Nagiging pwede mo tan-aw. Sabi ako rin, mag-cellphone sa ko diri. Eh, Oh, kaiyon mo kulab. o pangisa dito. Kaiyon, chukot-chut. Oh, diri na na imong cellphone. A few moments later. Love, wala pa ka diha, nay nanawag. Love. Di ba sa importante? Tubag kunta ni Bi. Hoy, ma. Hello. Uy, batasan. Anong iyaman to tong giop? Kitsa man to payhana, oy. Love, pagdali diha. Nay nanawag, bye-bye. Akong cellphone. Patay tuwas ko asawa, patay. Makabasa, yun na. Hindi makatubag sa itong kung uya po sa. Tay lang din ako. Oh, love. Ano naghangos man ka? Oh, ano naghangos ka? Layo. Layo, kikogi. Siguro nakabantay ka no nga kung ikuha mong cellphone no. Uy, Peke ni, naku mangutanan nimo. Tukan gyud sa tinuod ha. Wapag ikaw mangutanan, nasuko ka. Sa to babae nanawag nimo. nanawag di ay. Oh, letter A ang sinugdanan. Eh, Oh, ako siguro to, Albert. pagtarong kinsa to. Wala, uy, naunsa naman taong ka. Tarungan na ha. Basta nag-chat-chat ka diha or nag-text-text or tawag-tawag ka nang lain mo bahay diha. Kaniya, lambing kita, karon wala na, suko na ka. Naunsa? Kinsa man kuno di masuko nga naay manawag nimo nga babae. Klaro kay profile. Profile pa lang ni daan, babae na kayo. Basig mo pa na naura to, babay. Uy, an ang pangan. An ang pangan sa babae ha. Oh. An, Kinsa to? wa mo ko kiilang an, good. Sibog ka to eh. Sibog. Ay, Di okay. ko gusto magsikit-sikit mo. Sibog na to. Ikaw, Ha? Sige. kanang nang lingkuan dire, wa ko kila kinsa na. Wa kailag kinsa na. Nga naman awon ko nimo be. Na akong gitubag ha, gitubag na ko. Pagtubag ko paino ko. Hello, gipaw mo na dayon. Nga nang gipaw mo to niya. Ay, nalubat to. Nalubat. Daghana jud. Kung di nalubat, nahurot ang load. Maura na diya. Sus daghana jud mga pasangil nimo. Di na jud mo angkon nga babae to nimo. Babay. An ang apili, an ang sinugdanan. An, bisig ko na. An. Pasangil paghilom diha. Patay sa ako, maninako nga maka. Ikyas ko basos patay. Ano nanawag sa nibihana nga naam ko asawa. Ay, atik-atika ko ni asawa. Kay lambing-lambing ko ni. Madami. Lab. Love sa iyong mata. Ayaw pagkikat-kikat diha. Lab. Ayaw kung itok-mutok mo ha. Oh, love. Pagpuyo, wa ko sa mood. Butbuton kan dako. Ay, sorry na ko daw. Samtang ko. Di ko madag suri-suri ka nang naon nimo ay babaero kayo. Sorry na pa. Ay di lagi ko madaog suri lagi. Ah, kung di ka madag, sorry, aw bahala ka, oy. Kasi nagtuo ka, ha? Nga, minani magsige, tag-away nga. Magsige sa kung sunod-sunod ni mo, sus. Na, maura. Suko ka? Suko! Anong bilay? Suko ka? Suko lagi! Oy, ayaw nagkasuko. Ah! Ayaw nagkasuko lang. Ayaw. Preko! Please na talak. Ayaw kunit-kunit. Di na ko gusto makadungog pa sa imong tingog. Di ko gusto makakita sa imong panagway at tupangan din ka lang ko. Sorry na lang. Di ko gusto. Ay buang mo dahil ka sa baari mo. Ay, susila. Shout out di ay ni Ronron from Saudi Arabia. Daghang salamat sa pagtanaw, idol.